Pasensyahin lang ni sila ha. Mga bugiro gud ni. Patay! Naunsa man ni siya? Ambak, pre! Magkugi dyan ko pa masaya ron. Anak ko'y pandit sa kong baby. Ay galas go abi og highway ni. Sapa man din ni day. Ay salamat na malibangka di ay. Boss, sakay na. Asa na pa dulo ng tabok da boss? Pa-downtown, boss. Ay salamat pa downtown. Boss murag chill ra man ka diha lagi. Chill-chill sa boss, kay Torno ni. So dugay pa tan larga ni. Anak gid boss, kay Torno man eh. Ay nabuang na nagdali bi ako. Aw, sige na ka mo lang boss. Sige sige. Boss, sakay na. Boss, downtown. Taysa murag mao gini isa sa malas ba? Oh, boss, tara. Ikaw na pod. Na nabuang na diri na punta nagkita. Boss, pagdali boss, kay hapon na. Murag diri na punta nag-abot ba? Hilom niya! Utro ba kang malas? Isog kayo lami kay badyakan. Uy, pasayro. Boss, sakay na. Siyempre! Naana po ka dire. Uy, ikaw man din na, boss. O ako na pod. Mabalaka na po ko ani. Ay, magkaila mo, sir. Oh, ikaw apat na may nahulog. Ayaw nagsakay! Reklamador man kayo ka! Ganiya ra kasi Joyo di ba hayang karon. Lalom-lalom din eh, boss. Ay dili man tagahawak ra sa kuha tagaliog sa inyo ha. Kaloko na kay ka, boss ba? Boss, gamay na lang, boss. Larga na ta. Larga na ta boss kay marag hapit ako ma-high blood dire. Taon-taon, boss. Gamay na lang dyan kay kulang. Nana po yung mga malas diri oh. Ay galas do nana po ning bugat ug ulo oh. Boss, sakay na. Ay dili ko. Ano mga mo sakay, boss? Ay dili ko kay mga malas na sila. Otro man po kang malas. Mga malas lagi mong duha lagi. Pang naog mo. Ayaw pa, bot! Kanta ka ron! Da isuga oy. Ayaw! Hadlok man lagi ka. Uy, boss. Ay, kung masigaway day, boss. Uy, pasakyan na lang ko be. Pagdali. Boss, nanimaho pa kang batong ba? Ano ko ka? Bako na ka karon. Sus, kalami mo tulakon oy, gamay na lang kang kulang sa kuha ba? Sibuk na ko be. Tigkan na ka karon. Isuga po ni mo eh. Ya, adlok no. Ay, dako sa spiritong cookie. Hoy, padaogan ako ni maldito kayo. Kaloko na ka ba? Boss, ay mo, pag una na, boss. Mawala ta sa balance ba? Unsa di giulat nimo di managhan pa ni sila? Boss, gamay na lang dyan kayo, boss. Isa ko masayro ron. Ay, salamat na po isa. Pare! Sakay na! Sakay, pre! Ay, galas go na po ning pinakamalas. Ay na lang na pasakya! Bugat na kayo ta ba? Boss, hunaw na ha, bangka ni dili ni lansa. Ay mo, pagbuot, boss naman eh, minimum. Boss, wala yung sumabida. Wala lagi, boss. Mupalitay pa jug ko. Gamitan niyo muluto mang guro ni. Ayun! Ay, sorry. Kaloko ka. Di pa tamo larga? Boss, isa na lang. Bantay na isa nimo ha. Ay, salamat. Boss, sakay na! Sakay ka, boss! Paspasay lang gamay boss, kaya nagdali me. Boss, nakay pahipos ya. Aw hipusan niyo. Uy, ayaw ako. Bako na ka karon. Inala ko na mo'y pahipos. Uy, kadok pa ni tawhanan ni. Larga na ta! Boss, taod-taod lang. Ay, wa man ni klaro, dai ingon ka isa na lang. Boss, natay gihuwat. Kinsa? Akong baby. Pitiya, oy! Baby? Chika. Let's go, baby. Na nabuang na. Gwapa kay kukuyam, no? Dam, paspasilang dam, murag nagrampa-rampa pamangka. Lamia, jud, oy! Da, sigtanaw sa imo. Wapo man ko. Unya, manarga na siguro ta. Let's go, baby. Sige, let's go. Bagay kay mo ba? Mas magay, me! Respeto daw mo, boss. Lamian ni mo dam, oy. Lamian ni mo, ma'am, oy! Boss, di mo bagay sa mong uya, boss, oy! Hoy, alagi mo si binastos lagi. Respeto mo kaya na uyab ng tao. Ma'am, sa kuwala ka! Boss, mo siya binastos, boss. Basig magmahay mo. Ngayon, day! Palag ka! Tagal mi abe dire. Ay dam, pasensyahin lang ni sila ha. Mga bugiro gid ni. Be, relax lang, be. Ay, kasuko, be. Shh, pagpuyo mo ba? Nasuko ng babae oh. Baby, relax lang, be. Uy, pakita, be, kung unsa ka, be. Patay! Naunsa man ni siya? Ay, kung damaya. Ambak, pre! Para kaya. Ala ina ni
nyo, oy!